Na. May gabi na tong tanan sa masagyapon. Aniya nasab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Ako manginaot sa kanunay nga naamo kanunay sa maayo nga kahimtang sulod sa inyong panimalay kumalipayon nga mamati sa pulong sa Dios ubi nagabasa bahinaon sa kasulatan. Kaya lang kanato mga Kristohano na sayon nata kung unsa kabililhon ang pagpamati sa pulong sa Dios. Kaya nasayad ta nga sa atong pagkinabuhian ning kalibutan na lumalabay lang ta. Maghago ta sulod sa mubong panahon alang sa atong panginhanglan sa atong lawas o mubo lang kay atong panahon din sa kalibutan. Sayad ta moabot ang kamatayon. Ug mo na nga mintras buhi pa ang tao kinahanglan nga makatinguha ta pag kabot sa kamatuoran bahin sa Dios. Aron makapangandam ta sa iya unyong pag-abot. Namintras may panahon pa, alang kanimo nga nakabati, o alang kaninyo nga doon na mga pagtuo, nakasukad ng maayong pagtuo, i-share niyo nga to sa tanan ninyo mga kaila, sa inyong mailan. Aron, daghan na makabati sa misahe sa pulong sa Dios, o aron po sila mahibalo, o mutinguha po pagkabot, ani. Kaya mao man gibuhaton sa katawhan sa Dios na ang tanan na sayod mga magtotoo musulti gid ngadto sa atong isig ka tao. Kaya aron po sila masayod. O nasayod na ta nga kini mo'y nagatawag o nagatigom sa iyang katawhan. Kini mensahe. Una nga importante nga makatunta. Gitudlo diri sa kasulatan ang tanan nga pagkinabuhi nato aning kalibutan. Kung ato makinabuhi ni ang tanan diri nga nasulat, muna ang tao mabulahan. Makatunta pag ginabuhi unsaon nato pagtratar ang atong isig ka tao. Hingpit ang kasulatan, wala ni siya kulang. Muna'y wala na magkinahanglan nga doon na pa'y iduga nga huna-huna sa tao ani. Di na magkinahanglan nga mangita pa ta og laing libro nga idugang pa ani. Kini siya kumpleto na ni siya. Munang gitudloan ng tao sa atong pagkinabuhi aning kalibutan na o relasyon nga to sa atong isig ka tao. Kani pagkigigala. Nasayod ta kung unsa ka importante ning panaghigalay o pagkigigala sa tao. Kaya mao ni gusto sa Dios nga magnagdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Kining usa ka higala na sinati na ko ni kung unsa ni siya kabililhon sa pagkinabuhi. Kaya nakaagi ko ani. Kaya ang higala mo amping ina nimo. Magamping nga dili masilo, magbantay sa tanan nimo mga lihok nga magamping matag usa. Sa pagpanulti, magamping. Ug mo ni atong mabasa diri sa kasulatan. Gituduan ang tao sa pag-ilag higala, ug unsaon pagtratar ang higala, ug ipasabot diri ang tanan kung unsa ka importante ang panaghigala. Atong mabasa ni kaning sa Sirak 12. Muning atong mabasa. Sa Sirak 12, kapitulo 12, versikulo 9, muni atong mabasa. Muni atong makita o. Paminawa og maayo kung unsa ni kaimportante sa ato ang kinabuhi o. 12:9 sa Sirak. Kung maayog lakaw ang tanan, lisod bag-ila kinsa ang imong matuod nga mga higala. Apan sa panahon sa kalisdanan, makailikaw kinsa ang imong kaaway. Balikon ako pagbasa. Tinaw kayo basa niyo. Kung maayog lakaw ang tanan, lisod pag-ila kinsa ang imong matuod nga mga higala. Apan sa panahon sa kalisdanan, makaila ikaw kinsa ang imong kaaway. Tinaw kayo no, masabtan kayo ni siya. Nga kung panahon maglisod na ka, makaila na kinsa imong mga kaaway. Bisan ang imong mga higala, mutalikod unya kanimo, apan kung ikaw mo lampuson,
ang imong mga kaaway magpakahigala. Mo nang gikinahanglan nga makaton taon saon pagpili og mga higala. Ingon ani ang ato makita nga gitudlo sa kasulatan nga kung naa ka sa maayong lakaw sa ug unsa ang imong kahimtang, dili ka kaila sa imong mga dili ka kung maayong lakaw ang tanan lisod pag-ila kinsa ang imong matuod nga mga higala. Kay bisan ang mga daotan magpakahigala man, pero apan kung ikaw bisan ang imong mga higala kung maayong lakaw ang tanan lisod pag-ila kinsa ang imong matuod nga mga higala. Apan sa panahon sa kalisdanan makaila ikaw kinsa ang imong kaaway. Tinaw kayo mo nang ang kasulatan magtudlo nato ni dili gini siya masayop. Muna kung ato aning masulod sa ato ang hunahuna, makalikay ka, makaton ka, ug unsaon pag-ilag higala. Sa sirat gihapon ta atras ta diri sa size kining pag-ila og unsa ang mga higala mo ni atong sa sirat gihapon size 5 kami na og unsa ang atong mabasa diri. Kung ikaw matinahuron o matinagdanon, mahimo kang higalas sa daghang mga tao. Kaya doon namang gitaw nga kanang matinagdanon kay siya. Na mutagad yun. Kaya bisan kita nga murag ingon ta nga manang medyo may pagkaburong tao niya dili ta maanad pag timbaya og tao. Kung doon tao nga maayo mo timbaya sa imo, malipay ka maghimo nimo higala siya. Size 5 sa sirako, kung ikaw matinahuron og matinagdanon, mahimo kang higala sa daghang mga tao. Mao ni gipasabot no? Sa size, pakigdait sa daghan apan pagpakitambag sa usa lamang ka tawo sa usa ka libo. No? Gitugutan ka og pagkigdait. Apan ang pagpangitag tambag sa isa ka libo, isa lang ka tawo, pakigdait sa daghan apan pagpakitambag sa usa lamang ka tawo sa usa ka libo. So lisod kay pangitaon sa usa ka libo ka tawo, usa lang ang imong pangitaon nga oy makatambag kanimo. Sa imong paghihala, ayaw pagdali-dali sa pagsalig kaniya. Siguruan nga matinud-anon siya kanimo. Adunay mga tao nga mahimong imong mga higala. Adunay mga tao nga mahimong imong mga higala lamang kung ikaw mapuslan kanila apan dili sila muunong kanimo sa panahon sa kalisdanan. Mo ni gingon nga katong una na kong gibasa nga kung maayag lakaw dili ka makaila sa imong matuod nga mga higala. Apan panahon sa kalisdanan makaila ka sa imong kaaway. Mao ni. Ang imong pakighigala ayaw pagdali-dali pagsalig kaniya. Siguruan nga matinud-anon siya kanimo. Adunay mga tao nga mahimong imong mga higala lamang kung ikaw mapuslan kanila apan dili sila muunong kanimo sa panahon sa kalisdanan. Mao to makaila na ka sa panahon sa kalisdanan. Makaila na ka og kinsa ang imong kaaway. Pero kung hamugaway ka, may ang dagan sa ug unsa ang imong kinabuhi, dili ka ka makaila og kinsa ang imong matuod nga higala. Adunay uban nga masilo kanimo tungod sa panagsumpaki ug unya pakaulawan ikaw niya pinaagi sa pagbutiyag sa tanan may tungod nini. Kini dunay mga tao balikon ako sa 9 ni siya. Adunay uban nga masilo kanimo tungod sa panagsumpaki ug unya pakaulawan ikaw niya pinaagi sa pagbutiyag sa tanan mahitungod niini. Sa 10:11 adunay uban nga makigsalo kanimo samtang hamugaway pa ikaw. Makig-unong sila kanimo daw imong anino ug musugo usab sa imong mga sulugon. Kini inani ako makita ang kanang mga tawo nga walay ako nakita nga kanang mga walay respeto, you know?
nga ulay mailagi nimo ang tao nga dili tarong kay kanang madala nimo sa balay yan mo sugo-sugo anang mga tao nga nasakop nimo. Kini usa ni ako makita nga puting matikdan ako ni siya bisan wala pa ko kabasa niyo. Nakamatikod ko ani. Ngayon yano inuhon og sugo ang kanang mga kauban nimo sa balay. Balikon ako niyo. Adunay uban nga makigsalo kanimo samtang hamugaway pa ikaw. Makiguno sila kanimo daw imong anino og musugo usab sa imong mga sulugon apan dili sila muunong kanimo sa panahon sa kalisdanan. Kung magkalisod-lisod na ikaw, mutalikod sila kanimo og dili na ikaw makakita kanila. Usa ni bantayanan kaning musugo bitaw sa mga sakop nimo sa balay nga imong bisita diha dili na basta-basta nga batasan sa tao. Usa gina sa pagpaila nga ang mga tao nga og unsa tarong ba o dili. Kaya mga tao nga tarong inigsulod na nagbalay mo respeto gina di na magpasagad og kanang pareha ni sugo kaning ingon no nga musugo usab sa imo makig-uno sila kanimo daw imong anino og musugo usab sa imong mga sulugoon apan dili sila muunong kanimo sa panahon sa kalisdanan. Mao ni mga tawanan mga usa na sa makita na to nga pamatasan og dili ko nakamatigod ani karon namurag nakaamgo ko kay dunay mga tawo nga inana nga maabot sa balay nga murag yano-yano lang ang magsugo-sugo nang naa sa sakop sa balay. Usa na sa mga ilahanan sa tao nga ug unsa siya nga klase pagkatao. Padayon ta size 13 sa 13 na punta. Mao gyapon sa sirak size 13. Pahilayo sa imong mga kaaway ug pagbantay sa imong mga higala. Makaila na ka kung inana mga tao mo na magmatgo na ka dili na sila angayan sa imong pagsalig o pahilayo sa imong mga kaaway ug pagbantay sa imong mga higala. Ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka lig-on nga dalang panan. Pangitag sama niini ug makaplagan nimo ang usa ka bahandi. Puti ni duta o. Balikon ako. Ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka lig-on nga dalang panan. Pangitag sama nini ug makaplagan nimo ang usa ka bahandi. Ang higala usa ka bahandi sa tao gihapon ni siya. Walay sama kabilihon ini ug dili kini masukod. Ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka tambal nga mag-ambing kanimo gikan sa sakit. Pero dili ni maangkon siguro sa tanan o mo ni. Sa balikon ako, ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka tambal nga mag-ambing kanimo gikan sa sakit. Sila lamang nga mahadlokon sa Ginoo maoy makakaplag sa maong matang sa higala. Ang usa ka tawo nga mahadlokon sa Ginoo makahimo og matuod nga panaghigalaay. Kay tagdon man niya ang iyang mga higala sama sa iyang kaugalingon. Puting nindot makita nato ni. O kinse makasinati aning panaghigalaay, nindot kay ni sa kinabuhi sa tao. Sa 23, muni ang atong mabasa. Sa 23, ang panaghigalaay. Kung mapuling ikaw, muagas ang mga luha. Kung masilo ikaw pag-ayo sa isig ka tao, masuta mo ang iyang matuod nga gibati. Kung labayon mo mga bato ang mga langgam, manglupad sila o kung insultuhan mo ang usa ka higala, mabungkag mo ang inyong panaghigalaay. Nindot kay paminahon o doon na siya mga usa ka sanglitanan nga masabtan kay sa tao kung tuhoan nato ni siya. Dili na kinahanglan mangita patag atong kaugulong panabot kay mutuot ani tinaw kayo.
Kung mapuling ikaw, muagas ang mga luha. Kung makasilo ikaw pag-ayo sa isig katao. Kung masilo ikaw pag-ayo sa usa ka tawo, masuta mo ang iyang matuod nga gibati. Kung labayon mo bato ang mga langgam, manglupad sila, ug kung insultuhan mo ang usa ka higala, mabungkag mo ang inyong panaghigalaay. Mo ni gitudluan ang tao. Mo ni ang kasulatan nga tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios, mapuslanon pagtudlo sa kamatuoran. Kini mo ni ang mga kamatuoran nga angay natong mahuptan. Kay nasulti na ko ni kay tungod nakasinati ko usa ka matuod nga higala kanang suod jud kayo nga ug unsa ka importante kung unsa kan maayo nga iuban. Nasinati na ko ni siya. Dili lang kay usa ka tawo, dunay mga Muslim nga ako ang nahigala nga nakita na ko kung unsa ka maayo nga makita nila nga ikaw maayo ampingan po kanila. Inani nga ang usa ka maayo ang usa ka maunungon nga higala sama sa tambal magamping kanimo. Mo ni siya ang gipasabot oh. Kung mapuling ikaw, muagas ang mga luha. Kung makasilo ikaw pag-ayo sa isig ka tawo, masuta mo ang iyang matuod nga gibati. Kung labayon mo langgam kung labayon mo bato ang mga langgam, manglupad sila. Ug kung insultuhan mo ang usa ka higala, mabungkag mo ang inyong panaghigalaay. Ini mga pag-insulto, pero sa ako makita inani dili ni mahimo sa mga tao nga kanang mga matarong. Kay gisulti man diri nga sila lamang ang mga madlukon sa Dios mo ay makakaplag og mga panaghigalaay nga sama niini. Pero kanang mga kalibutanon nga kuan mo nang matingala ko kanang makadungog moingon sila nga amigo nila pero lain kay paminaw ingnon lagbuang-buang ana ba. Motong mo naagani ko niya mga kailan ako ino nga amigo magkana nimo niya nganong ingnon man lagi nimo buang-buang. Nganong gisulti ko na tungod kay nakasinati ko ug unsa ang matuon nga panaghigala. Ug mo ni ampinganan kay sa tao. Padayon ta. Bisan kun makiglalis kapag ayo sa usa ka higala ug magsultig mapait sa mapait nga mga pulong, napay gipasabot o wala mapildi ang tanan. Mahimo gihapon nga makig-uli ka kaniya. Apan bisan kinsang higala mutalikod kanimo kung insultuhan mo siya. Kung garbuso ka, kung ipanabi mo ang iyang mga tinaguan o kung budhian mo siya sa wala lamang niya damha. Kini mo ni pinakangilad nga mabuhat sa tao pero kini ang gipasabot ani ang tao nga matarong dili gyud makabuhat ani. Pero kanang mga tao duha man kadagway ang kinabuhi sa tao dunay matarong og dautan ug mao ni ang ato makita. Balikon ako pagbasa. Bisan kun makiglalis kapag ayo sa usa ka higala ug masulti sa mga hait ng mga pulong, wala mapili ang tanan. Mahimo gihapon nga makig-uli ka kaniya. Apan bisan kinsang higala mutalikod kanimo kun insultuhan mo siya, kun garbuso ka, kun ipanabi mo ang iyang mga tinaguan o kun budhian mo siya sa wala lang niya damha. Pero sa mga tao nga matarong dili ni siya mabuhat. Usa na ni nga gihatag sa kasulatan nga angayan nga masulod sa atong unahuna aron makat-on gyud ta og unsaon pagkinabuhi, unsaon pag dumala ug unsaon pagtratan ang higala. Padayon ta. Himuha nga mosalig kanimo ang imong silingan nga kabos. Unya makaambit ikaw sa iyang kalipay kung mahimo siyang malampuson. Unungi siya kung anaa siya sa kalisdanan o makaambit ka sa iyang kalipay kung moabot na kaniya ang kamugaway. Ang inalis nga og ang aso makita sa dili pa,
ang kalayo. Ang mga insulto muabot sa dili pa ang paggamit sa kusog. Dili gayud ako mahadlok sa pagpanalipod sa usa ka higala ug dili gayud nako talikdan ang usa ka higala kun magkinahanglan siya kanako. Apan kun may kadaot nga moabot kanako tungod kaniya, ang tanan mahibalo nini magbantay gayud kaniya. Mao ni siya ang tumakita. Naay sa mga tao nga tarong dili yun ka makasulti og pag-insulto sa mga higala. Lisod ang pagbudhi, kanang mga tinaguan nga imong ibutyag mo na isa pinakangilad sa tao nga mo na dili ka makasalig. Kaya panaghigalan naamag yung mga tinaguan o mga sikreto nga angay gid itago. Ug kining mga sikreto usa po ni sa pag-obserbar sa tao nga matuod ba nimo nga higala. Pero naman yung mga sikreto nga kamo nanduha na sa nga dili gid na si angay panabi. O mabuhat na sa mga tao kung kato mga tao nga kalibutanon mao na siya makahimo ana. Ug mo ni sa city. Sa city sa Sirat mo ni atong mabasa ang atong relasyon sa uban. Ayaw pagluib sa usa ka higala tungod sa salapi. Ayaw budhii ang usa ka matuod nga higala bisan pa tungod sa tanang mga bulawan sa kalibutan. Mo ni gipasabot. Ayaw pagluib sa usa ka higala tungod sa salapi. Hinungdo man nato ang kini salapi usa ni makalitag sa tao. Usa ni makabungkag sa panghigalaay o magbudhiay ang tao ni tungod aning bahandi. Kay bisan og ginikanan ako makita tungod sa bahandi magbudhiay ang mga tao ani. Pero dili na mahimo sa mga tao nga iya sa Dios. Sa kalibutanon mao na siya ang mahitabo. Ug mo ni ang atong nabasa karon nga atong ipamati nga angayan atong mahuptan. Bisan ikaw karon nga nakabati aning mga mensahe nga akong gibasa. Kung ikaw nakasinati ka og unsa ka bililhon ang usa ka panaghigalaay, dito ka kabaton og kalinaw. Kay kanunay ang mag-amping ang matag usa. Munang ako makita. Kini ug wala ko kabasa aning parte sa kasulatan. Dili ko makasabot kung unsa ang kaimportante ang panaghigalaay. Pero tungod kay nakaagi ko ana, mo ni pagkabasa na ko ana, na hinumduman ako ang akong kaagi sa panahon sa batan-on pa ko nga dunay pakighigala. Daghan ko mga higala kaniadto nakalain-lain ang klase sa tao. Muslim, doon ako yung mga suod kay mga higala nga mga Muslim. O hangtod magkita mi dugay nga panahon, magkita ni mo maginaksanay pa mi tungod suod kayo. Sa ako nakita, muna nga ang giingon din sa kasulatan nga ang makakaplag lang sa maong paghinigala ay katulang mahadlokon sa Dios. Ug mo ni ako nasinati nga akong nakita sa akong pagkinabuhi balikon ako ni muni ako nakita nga tinuod gyud sa ako na obserbaran kini muni siya. Ang usa ka tawo nga mahadlokon sa Ginoo makahimo og matuod nga panaghigalaay kay tagdon man niya ang iyang mga higala sama sa iyang kaugalingon. Atras ta sa 16. Ang usa ka maunungol nga higala sama sa usa ka tambal nga magamping kanimo gikan sa sakit. Nindot kay siya magbasa makita atong mabati nga ang usa ka maunungol nga higala
sama sa usa ka tambal nga mag-ambing kanimo gikan sa sakit. O gipasabot dire, sila lamang nga madlukon sa Ginoo mo'y makakaplag sa maong matang sa higala. Mo na nasinati ko na sa unang panahon. Siguro kay gisulti man ni dire ang mga tawo nga walay kahadlok sa Ginoo, moingon lang higala pero lahi pagkahuman baliwala lang ba lahi ang panaghigala sa mga tawo nga dunay kahadlok sa Dios. Kanang madlukon sa Dios no sinati ginako ni siya. Mahadlok ka nga makabuhat og dili maayo ngadto sa imong higala. Unya, mo na ako na obserbara na eksperyensyahan ako sa gawas. Nga makita nako nga mato nila higala, mga suod silang higala. Pero dili nako makita ang tinuod nga panghigala ay. Kaya ang pagpanulti dili maayo. Unya, kanang pagpamakak usa ka dili maayo nga buhat. Unya mo nang sama sa kong iingon ganina nga mag-atubang ko mga tao na moingon amigo daw sila, higala daw. Pero ako yung mga, di ko kapugong sa kong kagulyon, moingon yung ko nga, ingon ka, higala ni mo na siya. Pero nga nung ingnon malagi ni mo buang-buang. Ang usa ka higala, dili na pwede isulti og tinuod nga higala. Kaya dili man na sulti tarong. Muna ako nakita. Pero, dihan ako nakita nga, giingon diri nga, sila lamang madlukon sa Ginoo mo ay makakaplag sa maong matang sa panaghigalaay. Muna, bisan kinsa na to, nakasinati siguro mahigala. Kaya bisan, tingali kaning mga dili matarong nga tao, nakasinati po siguro og panaghigalaay. Mag-inunungay sila nga og unsay makapanalipod. Ang usa ka higala, muamping kanimo sama sa tambal, nga mag-amping kanimo gikan sa sakit. Nindot kayo ang gipasabot sa kasulatan. Mo na nga kinahanglan nga atong panghunahon na makat-on kita aning kasulatan mo nang ngano nga nag-ingon ang kasulatan nga bulahan ang mobasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Ug nasayon na ta nga ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. O mapuslanon pagtudlo sa kamaturan o mo ni nagbadlong musaway ayaw budhi ang usa ka higala tungod lang sa lapi. Ayaw pagbudhi sa usa ka higala bisan pa sa tanang bulawan sa tibuok kalibutan. Kini gipasabot kay kung ikaw makabudhi ka sa usa ka higala unya nahimo kang sapian. Mo nang gipasabot diha sa 16:26 sa 16:26 sa Mateo nga unsa may makuha sa tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan. Apan kawad-an siyang kalag wala. Kay unsa bay atong dala sa atong pagkatao wala usab. Ug mo nang inig kamatay na to unsa atong dala wala pod. Mo nang likay ang kahakog. Kay ang tinuod nga bahandi wala sa mga butang nga imong nahuptan bisan unsa ka pakadato. Mo na may tabo sa kalibutanon nga pangunahuna makabudhi gid ang tao tungod aning kwarta. Kay kini usa man ka ang salapi mo usa ka litag ug daghang mga buang-buang nga nangahulog ani. Mo na nga malimot na kung bisan unsa mo kahigala kung ang tao nga imong tuhuan nga higala unya dili madlukon sa Dios. Mo na malimot na nga naa si higala. Kay ang bahandi mo nag-ingon nga dili makaulipon ang tao sa duha ka agalon. Mo nang kay ang kwarta manggod ug ani sa kalibutan makita nato kung kwartahan ka kayo. Labi na kung kanang bisyoso nga tao mahilig sa mga kalibutanon nga mga kalihukan mo na kwarta ra kanuna ang ginahuna. Kaya mahitabo manggod kung unsay makalipay sa tao mo na ang anggi pa ka Dios. Mabuhat man sa kalibutan, mabuhat man sa tao nga kay kwarta. Kay ang tao mutahon nimo kung ikaw sapian. Ug mo na mahitabo nga tungod sa salapi makabudhi gid ang tao.
Pero ang katawhan sa Dios gipasidan-an nga ayaw pagbudhi sa usa ka higala tungod sa salapi. Ayaw budhi ang usa ka suod nga higala bisan pa sa tanang bulawan sa kalibutan. Kinsa may gipasidan-an ani ang katawhan sa Dios. O kitang tanan kung kita mudawat ani alang man ni sa tanan. Kaning pulong sa Dios nga gisulat ni siya alang sa tanang tao ni, abri ni alang sa tanang tao kung buot ka. Pero tungod sa duha ka dagway sa kinabuhi sa kalibutan, sa tao sa kalibutan mo ni siya nga doon na gyud magbudhi kay ayaw pagbudhi sa higala, sa suod nga higala tungod sa lapi. Kay kung gisulti mo gud sa kasulatan na amo gyud magabuhat ana. Tanan kung unsa ang gisulti diri na gyud magabuhat ana. Mo na nga ang katawhan sa Dios mo man ni gisultihan ani. Ang mga matarong katong mga tao nga dunay pagtuo mo to'y gisultihan ani nga ayaw pagbudhi sa usa ka higala tungod sa salapi. Ayaw budhi ang usa ka higala bisan pa sa tanang bahandi sa kalibutan, tanang bulawan sa kalibutan. Mo ni gipasabot. Ug mo na nga kini mga pang-insulto kini mo ipinakangilado kani sa 23 nga atong makita diri nga nag-ingon diri kasi diri sa 19 ang panaghigalay. Mo ni siya mahitabo. Ang panighalay, kung mapuling ikaw mo agas ang mga luha. Kung insultuhan ikaw pag-ayo sa isig ka tawo masuta mo ang iyang matuon nga gibati. Kung labayon mo bato ang mga langgam, manglupad sila. Ug kung insultuhan mo ang usa ka higala, mabungkag mo ang inyong panaghigalay. Mo ni siya ang makita nato diri sa kasulatan. Pero bisan kung nakiglalis ka pag-ayo sa usa ka higala o magsultig mahait nga mga pulong, wala mapildi ang tanan. Gipasabot gyapon na kung kanang mura og mubalik sa hunahuna nga dili niya kalimtan ang iyang suod nga higala, bisan kung makiglalis ka pag-ayo sa usa ka higala o magsultig mahait nga mga pulong, wala mapildi ang tanan. Mahimo gihapon nga makig-uli ka kaniya. Apan bisan kinsang higala, mutalikod kanimo kung insultuhan mo siya, kung garbuso ka, kung ipanabi mo ang iyang mga tinaguan, o kung budhian mo siya sa wala lang niya damha. Mo ni siya. Kaya doon mga tao nga akong masinati. Nga maton niya higala, unya, kasagaran niya ako makita mga tao kanang bisan pa ka ng mga tao nga makatabang unya matingala ka nga sinati ko ni siya makig-istorya sa ako ang madungog nako nga daoton lang gihapon. Muni ang mga tao sa kalibutan nga ako nakita nga bisan pa og kanang kani mga tao nga kanang dili mga matarong, dili na sila magunahuna og utang kabubuton. Kung matabangan nimo walay kwenta na sa mga tao nga dili matarong. Pero sa mga tao nga matarong, ang kanang imong matabang dili na niya kalimtan. Kay ang kanang kaayo nga nahimo sa imong isig ka tawo, murag sa akong tan-aw murag dili kabayran og bahandi. Kay sama anan natabangan ka unya dili nimo kalimtan kung unsa ang kaayuhan nga iyang gihatag. Bisan pag mabayaran nimo na kung ikaw matarong ka unya dako kaayo ang kaayuhan nga imong nakita nga natabang sa imuha. Di gyapon nimo limtan kanang utang kabubuton. Pero doon mga tao nga utangan pa nimo unya mao pay makig-away nimo.
Mga walay utang ubot namin giskutan gihapon na diri sa kasulatan. Ingon ana ang kinabuhi sa kalibutan. Nga samaan ang mangutang, maayo kay matubang, pero pagkahuman ang bayro no na dito na. Masuko na og kanag yung katarungan nga moingon na sige magpaningil nga wa man ko moingon nga dili man ko bayad ana. Mao na imong mabati pang insulto. Pero kana sa kalibutanon nga mga pangisip na, pero sa mga tao nga matarong, nakasiguro ko nga dili gina mabuhat. Mo na gipadayag diri nga ang mga tao nga madlukon sa Ginoo maoray makakaplag sa maong matang sa higala. Kaya mga dili tarong higala, wala man na matago o pang insultuhan kaniya, ipanabi og unsay na imong tanan ina na nya magluib, budhian ka nga wala ni mga dama. Kini ako nakita sa kalibutanon nga pagkinabuhi mo na ang mabuhat na to, pero kung ang tao mahimo na siya nga espirituhanon, kini tanang mga pulong mapuyo man guni sa kasing-kasing sa tao, mao naman ni siya ang magagiya. Mo na nga dili malimot pagtan-aw ana mga tao nga mao nay nabuhat, dili na siya malimot nga kanang utang kabubuton. Kaysa ako nakita, kining utang kabubuton dili ni siya kabayaran og kwarta. Dili kabayaran og kwarta sama sa daghang mga tao nga nakatabang nako panahon sa anong kalisod ug maayo. Pero bisan pa og nakabayad nako dili nako malimtan ang kaayo nga nabuhat. Una makaingon ko nga ang utang kabubuton dili kabayaran og kwarta. Mo na lisod kayo, pero ang mga tao nga dili matarong wala magkwenta o wala mag-isip ana. Mo na mahimo sa tao nga walay kahadlok sa Dios. Pero ang mga tao nga mahadlokon sa Dios, mo ni gipasabot sa kasulatan nga sila lamang mahadlokon sa Dios may makakaplag sa maong matang sa panaghigalay. Muna ikaw karon nakabati ka ani nga maong mga mensahe akong gibasa. Basin og ikaw usa ka nakasinati kung unsa ka maayo ang panaghigalay kung suod ka ang naghigala. Masinati nimo kung unsa ang mga kaayuhan nga inyong mahimo matag-usa. Makikistorya mo, malingaw mo nga mag-istorya nga kamundo tungod sa pagkasuod ng higala, wala kay madungog nga pang-insulto, ang tanan mga maayo. Unya mo tabang. Mo nang giingon, kung nakakaplag ka sa maong matang sa higala, nakakaplag kag bahandi. Mo ni basahon ako og balik. Mo ni siya. Balikon ako pagbasa kining sa size, Sirach size 3C o. Pahilayo sa imong mga kaaway o pagbantay sa imong mga higala. Ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka lig-on nga dalangpanan. Pangitag sama niini o makaplagan nimo ang usa ka bahandi. Bandi ang pagkasuod ng higala usa ka bahandi. Walay sama ka bilinhon ini o dili kini masukod. Iti ninuta mo ni ako nakita nga natagamtaman ako ni sa akong pagkinabuhi sa atong mga panahon nga ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka lig-on nga dalangpanan. Pangitag sama niini og makaplagan nimo ang usa ka bandi. Walay sama ka bilinhon ini o dili kini masukod. Mo na nga kumahinumdum ko sa akong kaagi. Pero niabot man panahon nga malabay ang panahon kay panahon to sa akong kabatanon unya magkalayo niya hanton mga minyo na.
Inikita mahinungdong sa tanan nga nangagi sa amo ang hinabuhi nga ang among pag-amping sa matag usa sa among panaghigalaay. Ug muni nga walay sama kabilihon ini ug dili kini masukod. Ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka tambal nga mag-amping kanimo gikan sa sakit. Ug mao ni makaplagan nga sila lamang ang mahadlokon sa Ginoo mo'y makakaplag sa maong matang sa higala. Sa 12, 17, ang usa ka tawo nga mahadlokon sa Ginoo makahimo og matuod nga panaghigalaay. Kay tagdon man niya ang iyang mga higala sama sa iyang kaugalingon. Muna ang madlukon sa Ginoo. Kung unsa ang pag-amping niya sa iyang kaugalingon, mao pod ang pag-amping sa mga higala. Siguro doon na ba kay mga tao, ako sa akong kaugalingon kay nakasinati man ko ani. Nakasinati ko nahigala na ko nga suod kay nako akong parinti. Nga sa panahon sa kalisdanan dili gyud ko talikdan, di nagtilikdan ay. Nakita na ko ni. Nya mao na nga ang mga utang kabubuton dili gid nako makalimtan. Mao nang mahinumduman ako, may hisgutan ako sa panahon na mag-istorya mi sa mga anak, sa asawa kay patay naman to akong igagaw. May istoryahan ako nga dili nako malimtan ang mga utang buot nako at tuntawhana. Kay sa panahon sa akong kalisdanan, mao gitoy mutabang nako at tuon ko, tabangan ko. Nga dili gid magutman ang akong pamilya. Muna ako nakita nga dili gid nako malimtan sa akong kinabuhi. Nga ang nangagi dili ko malimot adtong mga panahon na. Dili ko malimot sa mga utang kabubuton nga akong nahimo. Bisan pag nakabayad na ko sa kanang mga makabawas ko sa kanang usay kwarta, usay magbuhat og kanang kusog lang gihapon. Pero wala na ko gihunahuna nga nakabayad ko kung dili na ko malimtan ang mga kaayuhan nga nahimo diri sa ako mga higala. Muna ako nakita sa akong kinabuhi. Muna mahinungdanon kayo ang tao nga masayod sa kasulatan nga mubasa ani. Ilabi na kamo mga batanon. Kay gituluan ang tao ani usa pa kinabuhi. Kana mga nag-teenager kanong mga panahon na importante kay nga masayod mo ani. Kaya para ang inyong hunahuna masayod na mo nga dunay importante kay nga buhaton, matudluan sa angayan nga buhaton. Kunya pag kinabuhi, kung ikaw naa na nimo ni mahibal-an o magsabta nimo ni siya, dili ka mahadlok bisan asa nga mo lugar ka mo adto. Kunya naa kay mga higala nga makita nimo tungod sa mga maayong buhat. Mo po na nga muamping na sila nimo. Pero mo na gisulti diri nga kung isultuhan mawala ang panaghigala, kung ipanabi mo ang iyang mga tinaguan, ubudihan mo siya nga wala damha niya. Pero sa ako makita sa mga tao nga iya sa Dios dili mahimo ang kanang gisgutan nga pagbudhi. Sa kalibutanong lang na mabuhat. Kay usa mga hinungdan, kanang garbo mangod kay ang tao ato makita na gusto na ba marod palabonay ang ako makita aning kalibutan. Bisan gani din sa kuano kaning pagmensahe, kaning pagsangyaw sa mensahe sa Dios. Naagi hapon pamigi gisulti man diri sa kasulatan nga dunay uban nga nagsangyaw aron pakig-indigay lang. Ug doon na po yung nagsangyaw nga kinasingkasing matinud-anon. Ug doon na po yung mga nagsangyaw nga nang magpadako lang sa ilang kaugalingon para inhon sila nga sila mo ay kining maayo. Pero ang katawhan sa Dios gisultihan, gitudluan, nga likayan kung isipon ang uban nga kana sila, isipon na sila nga mas maayo kay kaninyo. Una nga ang mga katawhan sa Dios, kung makat-o na anig maayo, dili na mabalaka kay di man ka miligro kay dili man ka magpataka og sulti.
Ug mao ni giingon sa kasulatan nga kung ang imong kinabuhi makapahimuot sa Ginoo, bisan ang imong mga kaaway mahimo nimong mga higala. Unya dili man gyud ni masayop ang kasulatan. Muna siya tinuod gina siya og ang ngayon nato ng dawaton kay kini mao ni ang kamatuoran. Muna sama kanimo karon, munang gikinahanglan gyud ta nga mag-abri ta aning kasulatan, magpatudlo tani para makinabuhi nato ang pagkinabuhi din sa kalibutan nga uyon gayud sa kaubuton sa Dios. Kay mao man ni gitudlo. Mao ni gitudlo sa kasulatan nga ayaw mubihi ang matuod nga higala tungod sa salapi. Bisan pa sa tanang bulawan sa kalibutan. Kani gitudlo ni gisulat ni aron matudloan ang mga tao. Munang gisulti sa kasulatan nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa nahisulat. Kini usala ni kaparte sa atong pagkinabuhi nga unsa kabililhon ang panaghigalaay. Wala ito makita dire. Mispasabot. Dililhon kayo, mo nang giingon ni Kristo. Bulahan ang magdait ang katawhan kay isipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Mo na nga usa na sa ato ang kinahanglan nga masayran o makinabuhi nito, matudluan ta og unsaon pagtratar ang atong isig ka tao. Matudluan ta diri. Kung man giingon sa kasulatan nga mao man nimo tudlo nato, ang dili magpatudlo nagamong-among sa iyang kaugalingon. Ang dili magpatudlo gihikawan niya ang iyang kaugalingon sa kaayuhan. Kay dili man ang tanan nagtawag kanako Ginoo makasulod sa giharian sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kaubuton sa akong amahan natuwa sa langit. Kini usa ni sa pagtudlo sa paagi kung unsaon nato pagkinabuhi sa kalibutan. Samtang nagpaabot kita sa pagbalik sa ato ang Ginoo. Mo na mahinungdanon kay ni sa atong kinabuhi. Mo na sama kanimo karon nga kung ikaw mao pa ipagkabati nimo, panahon na nga mag-ukay ta sa kasulatan, magasusi ta ani. Kay kini usa ra man ni kaparte sa mga gisgutan. Kana pag kinabuhi kana usa na siya nga pagtuman. Kung makuha na, maangkon na sa tao, diyan na makabaton og kalinaw. Kalinaw sa kinabuhi, kalipay, pailom, makatuon ka pailom. Kung ang panulti lahi na, dili na sama sa kalibutanon nga pagpanulti nga kanang walay limit ang pagpanulti. Inana na kay hinaw na ko nag-agima pod ko sa pagkinabuhi nga kalibutanon. Pero lahi mahadlok man ko nga kanang magbinuang akong hadlukan. Hadlok ko binuang. Mo ni ako nakinabuhi nga kanang mura ganing nakabuhat ko og sala abuton kog kahadlok. Mahadlok ko sa tawo nga akong nasadaan. Mo na nga mahadlok gyud ko nga makasala. Mahadlok ko makasala sa akong isig tao. Sukad pa sa una sa ako ang pagmatwon ubot. Man, alas 8 na tawa na. Mo nang gikinahanglan nato, tanaw na nakaabot na mag-oras na eh. Mo na itong gikinahanglan nga, kitang tao, mubasa kita aning kasulatan. Mga parte-parte lang na sa kasulatan nga itong diskutan, mo na siya ang usa mga kabahin. Makaton ang tanang tao sa pagkinabuhi ug unsaon pagkinabuhi nga uyon sa kaubuton sa Dios. Ug dili lang nato na makaplagan sa kasulatan. Ug mo na itong hinumduman og maayo. Ang kasulatan dili gini siya masayop.
kay sila nagasulti minanduan man sa Espiritu Santo. Ug ang kasulatan nagapasidaan, madili ta makasaysay ani. Dili ta makasaysay sa atong kaugalingong panabot. Pero sa mga filosofiya nga pangatarungan, yanong lang kayo nga pangtuison ni siya. So, apan labaw sa tanan hinumdumi kini. Walay makasaysay sa kahulugan sa propesya sa kasulatan, pinagi siyang kaugalingong panabot. Kay walay propesya nga nanghimo gumikan sa pagbuot sa tao, kay sila nga nagasulti minanduan sa Espiritu Santo. Muna nga dili na ni kinahanglan mo sa isita, ato lang makita din nga mao ni tudlo sa kasulatan. Nga sama ni kinahanglan pa ba ni isaysay sa tao? Balikon ako ni kaning sa city, sa Sirac City 18. Ayaw pagliib sa usa ka higala tungod sa salapi. Ayaw budhi ang usa ka matuod nga higala bisan pa tungod sa tanang mga bulawan sa kalibutan. Doon na pa ba idugang ani nga ipasabot sa tao? Wala na. Tinaw kayo ang gikinahanglan ng mutuo ta. Kay kung dili ta mutuo, sama aning kinahanglan pa ba ni isaysay? Pahilayo sa imong mga kaaway o pagbantay sa imong mga higala. Kinahanglan pa ba ni isaysay? Tinaw man kayo. O mutuo ka ba ani? Ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka lig-on nga dalangpanan. Pangitag sama ni ini o makaplagan nimo ang usa ka bahandi. Nakinahanglan pa ba ni isaysay nga ipasabot pa ni sa tao na inani? Wala na, ang ato pagtuo ang gikinahanglan. Ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka tambal nga mag-amping kanimo gikan sa sakit. Kana isaysay pa ba na kinahanglan pa na ipasabot sa tao? Masabot kayo. Ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka tambal nga mag-amping kanimo gikan sa sakit. Tinaw kayo. Ang gikinahanglan ang pagtuo. Sila lamang nga madukon sa Ginoo mao'y makakablag sa maong matang sa higala. Muna, tinaw kayo na sila lamang madukon sa Ginoo may makakaplag sa maong matang sa higala. Ang usa ka tawo nga madukon sa Ginoo makahimo og matuod nga panaghigalaay kay tagdon man niya ang iyang mga higala sama sa iyang kaugalingon. Pwede pa ba di kinahanglan pa ba ini nga tagsa-tagsahon og i-explain pa ipasabot sa tao? Mo nangingon nga bulahan ang mubasa ug ang mamati. Kay tinaw kay ang masulat kay ang kasulatan nagasulti, kami walay gisulat nga dili niyo mabasa og masabot. Mo nang ikinahanglan nato nga mubasa kita makatunta ni. Kay usa na kaparte pagka balikon ako pagsulti, pagka agi ni anak ko nako aning kini nga mga basahon kini nga nasulat, kini nga mensahe. Nahinumduman din ako sa akong kabatanon ang akong mga higala. Nga unsa sama sa una nga doon ako'y mga suod nga kanang mga Muslim nga maranaw ka na nagpautang og inadlaw. Ilang gisingil og pareha na sa 1970s uso kay na sa mga Muslim diri sa Tagum nga magpautang og kanang panapton, t-shirt, mga habol, unya kolektahon na nila adlaw-adlaw. Mo to ang nangasuki nako, pulos to nako nangasuod nga higala. Mag-abot mi dito, maningil ug wa ko'y kabayad. Mo balibad ko inana niya. May kay mong istorya magpayagbay, magakos-gakos. Hangtod nga wala nako kakita nila pero makita nako dili di ko malimot sa mga atong mga panahon na. Unya doon ako'y may istorya nga mga Muslim, mangutana ko nakaila ba sila adto. Nga amigo kay nako to sila atong ilang panahon nga mga batanon adi pa mi batanon pa atong mga panahon na kay nag-edad pa man ko atong mga 20 23 o mo nang panahon na 23 22 23 24 na
Ingon ana, kung ang tao maayo ka mo amping sa panaghigala ay dili ka malimtan ini kakita nimo, makakita sa imo malipay sila. Labi na kanang mga Muslim ako na sinati maayo kay na sila kung imuha na silang mahigala. Nakasinati gyud ko ana. Kay daghan mga Muslim nga akong nasuod sa akong panahon. Kay dili man gyud sa akong batas, dili man gyud ko magbinuang og tao. Mao tong ganahan ko sa mga tao nga di pon magbinuang kay makalipay man nimong istoryahon. Pero kanang mga istorya nga dili maayong maghiskot o kanang mga hinungdan di ko ganahan ana. Mo na nga sama kanimo karon nga nakabati. Imong masinati ni kini mensahe nga akong gipangbasa, masinati nimo ni siya. Kung ikaw nakaagi ka og kanang matuod nga panaghigala. Muna nindot kayo. Inikita ninyo, nindot kayo, ang istorya nindot kayo. Nya mo nang gipasabot din sa kasulatan nga naa na siya. Kay ang katong hadlokon sa Ginoo maoray makakaplag sa maong matang sa panaghigalaay. Dili na nato makuha sa kanang kalibutan ng sama sa kong giingon ganina nga moingon sila nga amigo sila. Pero maminaw ko na niya tungod kay ako naman po sila nakaila. Moingon jud ko nga ingon ka amigo mo na niya ingon malagi nimo siya buang-buang. Inana may ako masulti. Kay ang tinuod nga higala dili man gyud ka magsultig dili maayo sa imong higala. Gisulti na ko na kay nasinati na ko na siya. Unya nakabasa na pud ko sa kasulatan mismo sa akong personal aktual nga nahitabo na sa akong kinabuhi o nabasa na ko sa kasulatan na tudloan ko ani mo to nga nasulti na ko ang tinuod kay tinuod man gina siya. Kung mo nang gikinahanglan na to nga sama kanimo nga makaton kita sa kasulatan naatanan kini usa ni sa atong paglaom sa pagkinabuhi nato aning kalibutan kung kita madlokon sa Dios. Mo nag-ingon nga kung ang imong kinabuhi makapahimuot sa Dios, mabasa gyapon na sa panultiyon na. Mahimo kung ang imong kinabuhi makapahimuot sa Dios, bisan ang imong mga kaaway mahimo nimong higala. Ngano man, kay mao ni matinugdanon. Kung ikaw mo ni kaning naa ni sa imo kining sa size 5 niyo. Kung ikaw matinahuron o matinagdanon, mahimo kang higala sa daghang mga tao. Kung ikaw matinahuron o matinagdanon, mahimo kang higala sa daghang mga tao. Pero gitudlo pakigdait sa daghan apan pagkigtambag sa usa lamang ka tawo sa usa ka libo. Kini lang mao ni pinakalisod mo nang pangitaunon kayo ang kanang pagdawat og tambag. Kay mahigala dali ra kay na makatambag-tambag. Pero biya sa ako na sinati ang maayo kay manambag ng mga tao kadto pong dili sila kabuhat sa ilang gitambag. Kana tinuod na nga akong gisulti. Unya mangutana sila nako kahibalo ba ko mutambag dili ako di man ko kahibalo mutambag. Pero inana lang ako pagsulti. Kitang tao mahibalo magitag unsay husto ug unsay sayop. Di man jud kumutuo nga ikaw wala ka kahibalo ana. O nahibalo man ka og unsay resulta sa buhat nga sayop. Nahibalo pud ka ana. Kung nahibalo po kag unsay resulta sa buhat nga maayo. O mo na magpili ka diha og asa mo pilion. Kadto bang mag-ani ka og maayo o kadto bang mag-ani kag daotan. Inana lang ako nakatunan. Dili pa nang kanang pagsulti bitaw nga mosulti nga gusto ipatuman pero kanang nagtambag nagsulti ana dili po na siya makabuhat sa iyang sulti. Basta ang importante lang mo na ikaw nahibalo man ka unsay husto o unsay sayop. Kung unsay resulta sa sayop nga buhat, nakita na nimo. Ug unsa pa resulta sa maayo nga buhat, nakita po na nimo. Kung diya makapili ka ug unsay imong buhaton maayo ba og dili. Inana lang ka simple ang
makatunaw mo ning ingon nga sa usa ka libo, sa isa ka libo, sa usa lang katawo pagpatambag. Kaya ang mga tao nga kalibutanon daghan kay na ikatambag niya sama sa kong ingon nga kanang ilang gisulti nga itambag to sila mismo dili kabuhat ana. Mo na ang tinuod. Pero kung mubasa ka sa kasulatan diri nimo makaplagan ang tanan. Makat-on ka sa hustong pamaagi, makat-on ka sa pagsulti nga matinud-anon og husto og dili na madinay ni bisan kinsang tao. Og diri lang ko kutob ako manghinaot nga gikahimot o gikahinangop ninyo kining mga bahina sa kasulatan nga akong gibasa karon. Og hinumdumi ni siya ang kasulatan nagatambag kanato nga ayaw budhi ang usa ka higala tungod sa salaki. Ayaw pagbudhi sa usa ka suod nga higala bisan pa sa tanang bulawan sa kalibutan. Munay ato ang angayan nga isulod sa atong unahuna. Ug ipatik unta ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing ug unahuna kini mensahe nga atong nabati. Kung maghari unta ang Dios kanatong tanan sa kanunay aron mabato na nato ang kalinaw. Ug magsangkap unta sa tanan natong gikinahanglan ug maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Ug sama sa gihapon kita makapangutana sa atong kaugalingon. Bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Nasayod ka na, buot ka mang mabulahan, basa, pamati ug tumana. Ug din lang kukutob yung higala Florentino sa tira nga niya sa tagom, manamilit kanyo may gabi ka na tong tanan, ug hangtod na po sa sunod, makita na po kunyo gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi.